Daligon ang Dios ning matahom na usab nga adlaw, maayong adlaw kanatong tanan. Ako mga hinigugma igsoon sa Ginoo ug mga higala. Ani ano usab inyong ubos nga igsoon ang alagad sa Dios ang magwali. Ug ani usab kita niining matahom nga adlaw, padayon kitang magatuon sa mga pulong sa Dios nga atong mabasa dinhi sa balaang kasulatan, ang Biblia. Ug ang ato karon nga tun-an mga igsoon ko sa Ginoo ug mga higala, kini ang sulat dinhi sa mga taga Corinto, sa sulat ni Apostol Pablo sa ikaduhang Corinto kapitulo 6 bersikulo 14 paingon sa 18 o sa kapitulo 7 bersikulo 1. Praise God. Akong pagkabasahon mga igsoon, 2 Corinto kapitulo 6 bersikulo 14 paingon sa 18 o sa kapitulo 7 bersikulo 1. Ang uluhan nini mga igsoon, kita templo sa Dios nga buhi. 2 Corinto 6 bersikulo 14. Ayaw kamo pagpahiingay sa inyong kaugalingon kauban sa mga dili magtotoo diya sa maorang usa ka yugo. Kaya unsa may kikumbuyahan sa pagkamatarong ug sa pagkadautan, ug unsa may pakigambitan sa kahayag ug sa kangitngit. Unsa may pakiguyunan ni Kristo kang bilyal, ug unsa may iya sa magtotoo nga kapakigsaluhan sa dili magtotoo. Ug unsa may pakiguyunan sa templo sa Dios ug sa mga Dios-Dios. Kay kita mo ang templo sa Dios nga buhi. Sumala sa giingon sa Dios. Ako mupuyo sa sulod nila ug magalihok diha kanila. Ug ako mahimong ilang Dios ug sila mahimong akong katawhan. Busa panggula kamo gikan kanila ug magpalain kamo gikan kanila. Nagaingon ang Ginoo. Ug ayaw na kamo paghikap ug mahugaw. Unya, pagahinangpunon ko kamo ug ako mahimong inyong amahan ug kamo mahimong akong mga anak nga lalaki ug mga anak nga babayi. Nagaingon ang Ginoo nga makagagahom sa tanan. Kapitulo 7, bersikulo 1. Sangli tagabaton man kita niining maong mga saad, mga hinigugma. Hinuan ta ang atong kaugalingon sa tanang kahugaw, sa lawas ug sa espiritu. Ug hingpiton ta ang pagkabalaan diha sa atong pagkahadlok sa Dios. Praise God. Dalagon ni Dios may igsoon siyang mga pulong. Dinhi may igsoon sulat ni Apostol Pablo sa mga kaigsoonang Kristohanon sa Corinto. Dinhi iyang gisulti kanila kung unsa kita diha sa atong Dios. Mato pa kita gitawag maigsoon, kita ang templo sa Dios nga buhi. Praise God, hallelujah. Mao kini ang uluhan sa atong pagtulunan. Akong basahon pagbalik maigsoon. 2 Corinto 6 bersikulo 14. Ayaw kamo pagpahiangay sa inyong kaugalingon kauban sa mga dili magtotoo diya sa maorang usa ka yugo. Kaya unsa may kikumbuyahan sa pagkamatarong ug sa pagkadautan, ug unsa may pakigambitan sa kahayag ug sa kangitngit. Praise God. Mato pa maigsoon ni Apostol Pablo, ayaw kamo pagpahiangay sa inyong kaugalingon kauban sa mga dili magtotoo diya sa maorang usa ka yugo. Praise God. Mato pa maigsoon, dili kita magpahiangay, dili kita mo sabay, no? Dili kita makig-uban. Mato pa, ayaw kamo pagpahiangay sa inyong kaugalingon kauban sa mga dili magtotoo. So dili kita maigsoon makigkuyog sa dili magtotoo. Sa wala magatuo maigsoon sa atong Ginoong Hesukristo. Praise God, hallelujah. Mato pa diha sa maorang usa ka yugo. Diha sa maorang nga usa ka yugo. Kini ang yugo maigsoon nag presentar maigsoon og usa ka pamaagi, no? Hallelujah. Usa ka yugo. Usa ka sistema
sama nga pagbuhat. Praise God, hallelujah. Masama to pa kita nga mga Kristohanon maigsoon. Kinahanglan gitudloan kita nga dili kita makig-uban maigsoon sa atong kaugalingon kauban sa mga dili magtotoo, sa dili mga Kristohanon. Matupas diha sa maorang usa ka yugo, diha sa maong paagi, diha sa usa ka butang o buhat nga maorang paagiha, no? Sa unsa man ka nga klase maigsoon nga pamaagi, no? Saba sa o sama kini maigsoon sa usa ka diha sa usa ka grupo. Kung atong makita maigsoon nga diha sa maong nga grupo ang atong makauban mga dili magtotoo maigsoon, kung kita magbuhat sama pananglitan ang maong grupo maigsoon magparte, no? Maghimo og usa ka kalihukan. So unsa ba ka maigsoon, adunay pag sa ulog maigsoon sa unsa man nga okasyon, no? Kinahanglan maigsoon ang mga Kristohanon dili magpahiangay, dili mosabay maigsoon. Kung ang atong makauban maigsoon mga dili magtotoo, kaya ang may tabo maigsoon, kung mo uban kita maigsoon sa mao nga kalihukan, mao nga buluhaton o adunay o mao nga programa, ang may tabo maigsoon adunay gyoy dako nga kalainan, no? Tali kanato nga mga Kristohanon o mga magtotoo sa dili magtotoo, no? Pananglitan kung diha sa parte maigsoon. So diha sa mga parte o unsa nga okasyon adunay mga pagpangaon, no? So diha maigsoon kung ang atong kauban mga dili magtotoo, pagsugod pa lang maigsoon, hallelujah. So adunay dako nga kalainan. So kay kining mga dili magtotoo, lahi man kanato maigsoon nga mga Kristohanon, kita nga mga magtotoo, kita magapasalamat sa diha nga magapangaon kita. Sila maigsoon kanila pwede na nga dili magpasalamat. So usa ka na maigsoon, ug sa diha maigsoon sa maong na unya nga mga pagpasiugda sa maong parte, kita maigsoon lahi kanila kay sila ang ilang gusto maigsoon diha sa parte nga ana gyud ang kumahimo kompleto ang kalingawan, ug dili pwede maigsoon ang kalingawan nga walay mga inom-inom o wala bay mga pagbuhat maigsoon sama sa mga kantahan, no? Ya sa mga parte nga atong makita maigsoon sa mga dili magtotoo, naagi na maigsoon ang mga videoke, no? Kanta-kanta, no? Inom-inom. So kung kita maigsoon magpahiangay, mosabay maigsoon, so malagmit maigsoon nga makaapil kita maigsoon. Dili layo kanato nga kita makasala usab, no? Sadya nga mosabay kita maigsoon. Tungod kay ang may tabo nga uyo na nato sila maigsoon. So musunod kita kanila unsa ang ilang gusto, kay sila di man mga magtotoo, wala man sila mahibalo kung unsa ang sala, unsa ang daotan, unsa ang dili maayo. So magabuhat sila maigsoon kutob sa ilang gusto nga sila maigsoon malipay, sila malingaw. Busa nga diha sa maorang usa ka yugo, diha sa usa ra ka sistema, usa ka pamaagi maigsoon, sama ni ana maigsoon, usa ka na maigsoon ka pananglitan nga kita gitudloan maigsoon
kitang mga Kristiyanon sa dili pagpahingay, dili sa pag-uban, dili pagpahiuyon maigsoon sa mga dili magtotoo. Ato pa padayon ta maigsoon kay unsa may kigkumbuyahan sa pagkamatarong ug sa pagkadautan. Unsa man kuno maigsoon ang kigkumbuyahan? Unsa man ang pakig uyunan maigsoon ato pa sa pagkamatarong ug sa pagkadautan. Praise God. So lahi gid ang mga matarong maigsoon. Ang pagkamatarong iya sa Dios, ang pagkadautan usab iya sa yawa. Usa dili pwede maigsoon nga mausa ang mga matarong ug mga dautan. Praise God. Kay dito lagi atong na isgutan sa unahan. Dili naman ta maigsoon magka-uyon, magkapayo. Diha lang maigsoon sa pagsugod pa lang sa maigsoon sa mao nga okasyon, no? Kung aduna may mga buhat maigsoon sama sa kasaulugan o parte maigsoon. Diha lang sa pagampo, no? Ug mato pa ug unsa may pakigambitan sa kahayag ug sa kangitngit. Praise God. So unsa may pakigambitan kuno maigsoon? Asa man maigsoon, unsa may mahitabo nga fellowship maigsoon, pakigambit maigsoon sa kahayag ug sa kangitngit. Ang kahayag maigsoon iya sa Dios, ang kangitngit iya sa dautan, iya kang Satanas. So dili pwede maigsoon nga makigambitay ang mga iya sa Dios ug sa iya kang Satanas o iya sa mga Dios. Praise God. Ato pa maigsoon sa 1 Korinto 3:16, kita ang templo sa Dios maigsoon nga balaan. Praise God. Ato pa sa 1 Korinto 3:16, atong pagabasahon maigsoon paingon sa 17. Wala ba kamo masayod nga kamo templo sa Dios? Ug nga ang Espiritu sa Dios nagapuyo diha sa sulod ninyo. Bersikulo 17. Kung ano ni mulaglag sa Dios, kung ano ni mulaglag sa templo sa Dios, siya pagalaglagon sa Dios. Kaya ang templo sa Dios balaan. Ug kanang templo ha mao kamo. Praise God. Hallelujah. Ato pa wala ba kamo mahibalo nga kamo templo sa Dios. Ug mato pa ang Espiritu sa Dios nagpuyo diha sa sulod ninyo. Ana ka nato maigsoon ang Espiritu sa Dios. Ato pa kung adunay mulaglag sa templo sa Dios, dunay mudaot maigsoon sa templo sa Dios. Kung adunay mga tawo nga daoton maigsoon ang templo sa Dios, ang templo mao ang atong lawas. Kung kita daoton man ni bisan kinsa o kita ba hinuoy magdaot niini, mato pa siya pagkalaglagon sa Dios. Ang Dios maigsoon mao na hinuoy mulaglag kanato. Mo mahimo nato nga kaaway. Kay mato pa kay ang templo sa Dios balaan. Praise God. Dili pwede maigsoon nga ang Dios maigsoon mupuyo sa templo nga dili balaan. Kay ang una ang Dios maigsoon mupuyo sa usa ka templo, kinahanglan nga kanang templo ha balaan. Ug kanang templo ha mao kamo. So mao kana kita maigsoon. Kita ang mga Kristohano, kita ang mga magtotoo. Basta dili pwede maigsoon kita makigambit maigsoon, makigambitay sa mga anaa sa kangitngit. Sa mga tawo nga anaa sa buhat nga dautan, kita maigsoon nga mga matarong nga iya sa Dios. Bersikulo 15 padayon ta. Unsa may pakiguyunan ni Kristo kang Belial? Praise God. Unsa man kunoy pakiguyunan maigsoon sa atong Ginoong Jesucristo kang Belial o kang Satanas, no? Kini si Belial maigsoon. Mo kini maigsoon ang yawa, no? Mo kini si Satanas. Ug unsa may iya sa magtotoo nga pakigsaluhan sa dili magtotoo. O unsa man kuno maigsoon ang iya sa magtotoo nga pakigsaluhan sa dili magtotoo. Hallelujah. So unsa ka maigsoon? Usahay kini maigsoon atong makita diha maigsoon sama sa kaminyoon, no? Adunay mga Kristohano nga makigminyo gid maigsoon sa dili Kristohano. Taliwala nga nahibalo na sila maigsoon nga mahimo nga problema sa ilang pagkamagtotoo ang ilang pagaminyoan nga walay pagtuo. Unsa may
iya sa magtotoo nga kapakigsaluhan sa dili magtotoo. So usahay maigsoon, masuway gyud maigsoon, daghan ang mahimo nga makasupak maigsoon nining mao nga mga pulong sa Dios. Kay daghan atong makita nga mga magtotoo nga magpakigminyo maigsoon sa dili magtotoo. Taliwala nga ila nang nahibaluan maigsoon ang problema sa unahan unsa ka lisod kung ang usa ka panimalay, usa ka pamilya dili magkausa diha sa pagtuo, diha sa pagpangalagad. Problema gyud maigsoon. Hallelujah. Usahay moabot man gihapon maigsoon nga sa katapusan magkausa maigsoon diha sa pagtuo apan usahay dugay gyud nga ang panahon maigsoon nga ang mao nga sitwasyon nagsugod maigsoon tungod sa lagi pakig-uyonay maigsoon sa magtotoo sa dili magtotoo. Bersikulo 16, unsa may pakig-uyonan sa templo sa Dios ug sa mga Dios-Dios. So unsa man kunoy pakig-uyunan maigsoon, magkauyon ba, magkauban ba maigsoon ang templo sa Dios nga mao kita maigsoon ang mga Kristohanon, kita ang templo sa Dios atong gibasa sa 1 Corinto 3:16-17. Ug sa mga Dios-Dios, kining mga Dios-Dios usab maigsoon ang templo sa Dios-Dios mao kini maigsoon ang mga katawhan usab maigsoon nga mga hentil nga wala pa magtuo sa Ginoo. Sila usab maigsoon templo sila maigsoon sa Dios-Dios, no? Tungod kay sila nagasimba man sa Dios-Dios. Mato pa, kay kita mao ang templo sa Dios nga buhi. Sumala sa giingon sa Dios. Praise God. Kita maigsoon mao ang templo sa Dios. Praise God. Kita ang mga Kristohanon. Kita ang iyang mga linuwas. Kita ang mga pinili sa Dios o ang iyang iglesia. Kita mao ang templo sa Dios. Hallelujah. Ang Dios aniya nagpuyo kanato maigsoon. Tagsa kanato aniya kanato ang iyang balaang Espiritu Santo. Adiin siya maigsoon. Nagpuyo sa atong kinasuluran. Matupak kay kita mao ang templo sa Dios nga buhi, sumala sa giingon sa Dios. Sumala sa giingon sa Dios maigsoon. Ang Dios mismo maigsoon mo nagasulti niini. Mato pa maigsoon ang pulong sa Dios. Ako mopuyo sa sulod nila og magalihok diha kanila. Mato pa ako mopuyo. Siya maigsoon ang mopuyo, siya ang musulod kanato maigsoon. Hallelujah. Siya mopuyo, siya maigsoon ang pamaigo maigsoon. Hallelujah. Sama sa tao nga mopuyo sa usa ka balay, siya maigsoon ang magaatiman. Siya ang mahimo nga caretaker ni maigsoon. Siya ang magapamaigo sa pagbuhat sulod sa mao nga balay, no? So mo usab maigsoon ang Dios. Sa diha nga siya mopuyo sulod nato maigsoon. Kita nga mga katawhan sa Dios, kitang iyang mga anak maigsoon. Pinaagi siyang Espiritu Santo, siya magpuyo. Siya maigsoon ang mamaigo maigsoon. Siya ang tigpatuman maigsoon sa unsa man ang iyang balaod. Tigpatuman sa kalinaw. Siya ang tigpatuman maigsoon sa kahapsay, no? Nga kinahanglan maigsoon naa ang kahusay diha sa mao nga balay nga siya nagapuyo. Ato pa ako mopuyo sa sulod nila og magalihok diha kanila. Siya ang magalihok maigsoon. Siya ang magadominar, no? Siya ang buot maigsoon. Hallelujah. No? Diha maigsoon. Hallelujah. Kay siya man ang magalihok. Siya ang magapatuman maigsoon sa unsa man ang iyang kabubuton o unsa man ang iyang balaod. Hallelujah.
diha kanila nga iyang mga katawhan dinhi kanato nga mga anak sa Dios o mga Kristohan. Ug ako mahimong ilang Dios, matupa. Siya mahimong atong Dios. Kita nga mao ang iyang templo, kitang mga Kristohanon. Mahimong ang Dios may igsoon, siya ang magbuot, no? Siya man ang atong Dios may igsoon. Siya ang atong hari, no? Siya ang magbuot kanato may igsoon. Sa mga dili magtotoo may igsoon, dili kini sila pabuot sa Dios may igsoon. Hallelujah. Busa diha sa usa ka panimalay kung magpahiangay makig-uban may igsoon ang magtotoo sa dili magtotoo sama sa usa ka mahimong usa ka pamilya, ang bana baka maigsoon magtotoo, ang iyang asawa dili magtotoo, o ang asawa ba mao ang magtotoo, ang bana dili usab magtotoo. So ang mahitabo maigsoon nga ang Dios maigsoon dili makapanglihok sa husto nga paagi tungod kay unsaan man niya maigsoon pagdominar sa usa nga dili man magtotoo. Ug wala man siya usab maigsoon magpuyo usab sa usa nga dili magtotoo maigsoon. Dili siya makalihok o dominar sa usa nga walay pagtuo. So adunay dako nga problema maigsoon. Hallelujah. Sa kahimtang sa mga mag-uban nga magtotoo ug dili magtotoo. Busa nga mao kini maigsoon ang atong ginabantayan. Busa ang tambag sa Dios nga dili gyud kita maigsoon magpahiangay, dili kita makig-uban, dili kita mosabay maigsoon, makig-usa, no, sa laktod sa dili magtotoo. Praise God. Ug mato pa, ug ako mahimong ilang Dios, ug sila mahimong akong katawhan. Praise God. Hallelujah. Mao gyud kini maigsoon ang plano sa Dios, ang pagbuot sa Dios nga kita mahimong iyang katawhan. Iya gayud maigsoon. Dili gusto sa Dios nga ang iyang katawan aduna siya kaagaw maigsoon nga mao ang yawa, no? Kinahanglan nga makita nga kita maigsoon iya ging katawhan. So usahay diya sa panimalay maigsoon ang atong makita ang walay paghiusa. So adunay katawhan sa Dios, adunay tawo sa Dios, aduna say tawo sa yawa maigsoon. So ang nahitabo dili nato makita ang kumpleto o husto maigsoon nga hulaggoy maigsoon sa mga tawo sa Dios, katawhan sa Dios. Bersikulo 17. 2 Corintios 6:17. Busa panggula kamo gikan kanila ug magpalain kamo gikan kanila. So mao kini maigsoon ang pulong sa Dios maigsoon. Isugo kita nga manggula kita maigsoon. Mugawas kita maigsoon. Matupap busa panggula kamo gikan kanila ug magpalain kamo gikan kanila. Manggula. So mubiya kita maigsoon. Kung kana man maigsoon, hallelujah. Usa ka buhatan, trabahoan nga diin maigsoon, nagpasulabi maigsoon sa kadaghanan ang mga dautan nga atong makauban diha maigsoon nga buhatan. So buhaton nato maigsoon nga mugula kita maigsoon. Mubiya kita. Kung kana maigsoon naaman kita sa trabaho, muundang kita maigsoon sa atong pagtrabaho kauban sa mga dili magtotoo. Kaya matupa og magpalain kamo gikan kanila. Isugo kita maigsoon nga magpalain. So walay magpalain maigsoon nga muuban, no? Kinahanglan kung magpalain ka, lain ka gyud maigsoon. Totally separation maigsoon ang imong buhaton maigsoon. Mugula ka, mubiya ka, mupahawa ka, og magpalain ka. So magpalayo, magpalain. So didto ka maigsoon sa layo sa kadaghanan nga diin hain ka ni gula maigsoon. Kinahanglan nga malayo ka kanila maigsoon o mao kana maigsoon ang magpalain. So pagpalayo, no,
Nagaingon ang Ginoo. Mao kini maigsoon ang giingon sa atong Ginoo. Ug ayaw na kamo paghikap og mahugaw. So dili kita maigsoon adto pa maghikap og mahugaw. Kini maigsoon ang mahugaw naga hulagway kini maigsoon o sumbingay sa sala, no? Dili na kita mo buhat o muhikap sa unsa man nga mahugaw o buhat sa unsa man nga buhat nga dautan o buhat sa sala maigsoon. Hallelujah. Mao kana maigsoon. Ang resulta sa diya nga mugula kita maigsoon gikan sa mga katawhan nga dili magtotoo, gikan sa mga tao nga anaa sa kangitngit o sa diha nga magpalain kita maigsoon. Mao kana maigsoon nga ang sugo sa Dios aron na kita dili na maigsoon mato pa maghikap maigsoon sa mga mahugaw, no? Tungod kay ang atong kauban lagi maigsoon kadaghanan kanila anaa man sa buhat nga anaa sa kahugaw, no? Kinahanglan nga mo magpalain kita kung kita maigsoon mahimo na nga templo sa Dios, mahimo na nga katawhan sa Dios kitang mga Kristohanon. Unya paghinangpunon ko kamo. So diha pa maigsoon ang Dios mahinangop kanato maigsoon sa diha nga kita magpalain, sa diha nga kita mugula gikan sa kadaghanan sa mga taong dautan. Sa diha day maigsoon nga pabilin pa kita, anaa maigsoon sa grupo, anaa sa kadaghanan, kauban sa mga dili magtotoo, sa diyang dili pa kita magpalain maigsoon, ang Ginoo dili mo hinangop kanato. Kay kita kauban man kita maigsoon, unsa ang ilang buhat nga dautan, kaparti kita maigsoon, no? Kaabin kita nila maigsoon sa ilang mga buhat nga dautan. So ilang ginahimo nga dili maayo, taliwala tuod maigsoon nga dili kita mao ang nagbuhat og dili maayo. Apan tungod kay anaa kita sa mao nga grupo maigsoon, nakaambit gyapon kita maigsoon. Nakauban gyapon kita maigsoon. Sama ra ba maigsoon kung ikaw makig-uban sa mga kawatan? Kung ang mga kawatan madakpan sila maigsoon, bisan tuod nga amigo mo lang ang maong mga kawatan, daw sama ka gyapon maigsoon kanila nga kawatan kay imo man silang kauban. Kay kung dili ka pa kawatan, kung nahibalo ka nga dili ka man day uyon sa ilang buhat, maglain ka maigsoon, magpalayo ka, dili ka mauban kanila, mugula ka kanila. Mao kini ang pulong sa Dios. Mao sa maigsoon, kung ang mga tawo nga bisyoso gusto ka maigsoon nga dili gid ka magbisyo, so palayo maigsoon sa mga tawo nga bisyoso, sa mga tawo nga mga chismosa, no? Kung dili ka gusto maigsoon nga makaambit sa ilang buhat nga dili matarong, ilang mga buhat nga dautan, sama sa pagpamante sa uban, pagpandaot sa uban, magpalain ka maigsoon, mugula ka, mupahawa ka maigsoon sa ilang kahugpungan, no? Sa ilang kapunungan. Kung anaa ka man maigsoon, membro ka man sa kapunungan, sama karon maigsoon, daghan kapunungan karon, dili lamang diha sa mga trabahoan, kung manarbaho ka, kung dili maigsoon bisan diri sa gawas, no? Mga kapunungan sa mga kababayen-an, labi na gid maigsoon, daghan kapunungan karon sa mga pautang, no? Mahimong kapunungan sa mga palautang. So kung gusto ka maigsoon nga makalingkawas niya ng mao nga bisyo, kinahimo naman ang bisyo karon maigsoon ang pangutang sa tao, mugula ka maigsoon, mubiya ka ug magpalain ka. So mintas nga mag-uban-uban ka pa, apil ka pa ni anang mao nga grupo, apil ka pa ni anang kapunungan, taliwala apil lamang ko ana kay tungod kay doon naman ay insurance, makapangutang ka gid maigsoon. Uni ang mga membro diya kadaghanan mga chismosa, mga marites, kadugay matakdan kay gid maigsoon sa ilang kamarites, sa ilang pagka chismosa. Kung magpabilin ka,
So ang mahitabo, dili ka hinangpunon sa Dios may igsoon. Dili mahimuot kanimo ang Dios may igsoon. Kay ikaw nagpakig-ambit man may igsoon sa dili magtotoo. Nakigsalo ka may igsoon sa dili magtotoo, no? Sa maura nga pamaagi sa sistema may igsoon sa diha sa maong kapunungan. Praise God. Basta matupad din ni Migsoon padayon ta. Versikulo 18. Ug ako mahimong inyong amahan, ug kamo mahimong akong mga anak nga lalaki ug mga anak nga babae. Nagaingon ang Ginoo nga makagagahom sa tanan. So sa diha Migsoon nga kita mugula, Migsoon, kita magpalain sa atong kaugalingon gikan sa mga dili magtotoo. Kita magpahilayo kanila Migsoon. Magpalain kita tungod sa atong pagtuo sa Ginoo, sa atong pagpangalagad sa Ginoo, atong gipili Migsoon ang Ginoo, wala nato gipili ang mga tao. Praise God, mo kini Migsoon ang tudlo sa Ginoo. Bisan pa Migsoon sa atong panahon karon, sa kadaghan nga mga relihiyon Migsoon, usa lamang ka relihiyon ang tinukod sa Dios Migsoon. Mo lamang ang relihiyon nga mao ang iyang iglesia. Hallelujah. Ug nga kinahanglan Migsoon nga diha kita Migsoon mosulod kaniya. Siya ang atong relihiyon Migsoon. Siya ang atong tinuuhan. Diha lamang kita nituo sa atong Ginoong Jesucristo. Wala nay lain Migsoon. Dili sama karon sa atong panahon nga daghan relihiyon. Daghan mga pagtuo sa tao, daghan mga tinuuhan. Diin kini sila Migsoon nagapangabig sa daghan mga tao sulod sa ilang relihiyon. Ug kung ikaw Migsoon makig-uban ka, mosulod ka mo niining maong mga relihiyon nga dili relihiyon sa atong Ginoong Jesucristo, dili tinuod nga relihiyon. Makaambit ka Migsoon sa tanan nilang mga buhat nga dili matarong. Makaambit ka sa ilang mga buluhaton, tulumanon. Mahimo kang kaparti kanila Migsoon unsa man ang ilang mga kalihukan sa mao nga kahugpungan o relihiyon Migsoon o sikta. Busa nga kinahanglan mahibalo kita Migsoon nga ang atong gipili nga relihiyon mao Migsoon ang relihiyon gyud sa matuod nga Dios. Ang iyang tinukod nga relihiyon. Ang iyang tinukod nga mao ang iyang templo Migsoon. Nga tinuod gyud nga iyang mga katawhan. Nga matupa siya ang Dios nga buhi nga diha siya nagpuyo Migsoon sa mao nga kahugpungan sa maong iyang katawhan nga mao ang iyang iglesia. Mo kini Migsoon ang relihiyon sa Dios. Hallelujah. Praise God. Matupa Migsoon padayon ta bersikulo 18. Ako mahimong inyong amahan ug kamo mahimong akong mga anak nga lalaki ug mga anak nga babae. Nagingon ang Ginoo ang makagahom sa tanan. So mahimo lamang kita Migsoon nga mga anak sa Dios, mga lalaki ug mga babae sa diha Migsoon nagkita mugula Migsoon gikan sa kalibutan Migsoon. Hallelujah. Mahimo lamang kita nga iyang mga anak sa Dios sa diha nga kaniya lamang kita motuo sa atong Ginoong Jesucristo. Matupas tanan nito nidawat siya ngalan, naghatag siya kagahom nga mahimong mga anak sa Dios sa 1:12, no? Diha lamang kita Migsoon na himong mga anak sa Dios sa diyang atong gidawat, atong gituuhan ang ngalan sa atong Ginoong Jesucristo nga siya ang bugtong Dios, ang buhi nga Dios ug makagagahom nga Dios Migsoon. Hallelujah. Nga mo lamang ang atong bugtong Ginoo ug wala nay lain. Praise God. Hallelujah. Kapitulo 7 bersikulo 1. Sangli tagabaton man kita niining maong mga saad, mga hinigugma. Hinuan ta ang atong kaugalingon sa tanang kahugaw, sa lawas ug sa espiritu
ug himpiton ta ang pagkabalaan diha sa atong pagkahadlok sa Dios. Praise God. Mato pa may isuon sa katapusan 2 Corintios 7 bersikulo 1. Sanglit tagabaton man kita niining maong mga saad. So ang saad sa Dios may isuon kanato nga mahimo kita may isuon nga iyang mga anak nga lalaki ug mga anak nga babae. O kita mahimong iyang katawhan nga siya lamang ang atong bugtong buhi nga Dios o Ginoo. Siya lamang ang makagagahom sa tanan. Sanglit tagabaton man kita nining maong mga saad manghinigugma. Hinluan ta ang atong kagalingon sa tanan kahugaw sa lawas ug sa espiritu. Praise God. Mato pa may isuon ang atong buhaton. Padayon may isuon mato pa hinluan nato may isuon. Hallelujah. Ang pagpanghinlo may isuon dili lamang karon. Ang pagpanghinlo ato kanang ginabuhat may isuon sa tanang panahon, tanang adlaw. Ugma, no? Sa mabasa nang hinlo kita may isuon sa atong balay. Dili man pwede may isuon nga ang balay imo na nang hinluan kagahapon ra, no? Karon ra. Kay ugma mahugaw na sa na may isuon. Diya sa balay taliwala ka may isuon ang imong balay layo sa mga kakahuyan, layo ka sa kalsada, wala kay mga alikabok o abog. Apan kung imo na may isuon nga kung ikaw kanunay gyud nagbantay sa kahinlo sa matag adlaw, sa tanang panahon may isuon, imo na nga gihinluan. Ikaw pananapo may isuon. Diya sa mga butang diya sa balay may isuon. Imong nagapamaspas ka sa mga alikabok asa mang dapita sa imong balay diya sa atop, diya sa kisami o sa bungbong o asa man may isuon nga unsa man ang mga butang, no, nga anaa diya sa imong balay may isuon. Mao kana ang imong paghinlo kanunay may isuon. Ato pa sama usab sa atong kaugalingon. Ato pa kinahanglan nga hinluan ta may isuon ang atong kaugalingon tungod kay mao man kini ang templo sa Dios. Hinluan nato mato pa sa tanan kahugaw dinhi sa atong lawas ug sa atong espiritu, no? Sa atong lawas may isuon. Hallelujah. Kini atong lawas may isuon dili ta makabantay nga matag karon ug unya may isuon. Kini mahugawan may isuon sa kalibutan, no? Ang atong lawas tungod kay kita tawahanon kita lamang kita maigsuon og alang sa atong kaugalingon manindot maayo apan wala kita makabantay maigsuon nga katuday maigsuon nahimong kahugaw sa atong lawas maigsuon ingon nga templo kita sa Dios maigsuon. Amo to pa uban sa atong espiritu, no? Sa atong espiritu usab. Diya sa atong espiritu maigsuon, diya na hugpong nahiusa maigsuon ang atong mga pagbati. Diya sa atong espiritu ana diya maigsuon nagsukal usab ang atong hunahuna, no? Ay kanang espiritu maigsuon nga na kanato maigsuon, mao kana maigsuon ang gigaman usab sa Espiritu Santo sa Dios. Usa kinahanglan maigsuon nga ang Espiritu Santo sa Dios mao'y maghari sa atong tibuok ng pagkatao, sa atong kalaglawas ug espiritu aron nga kanunay maigsuon kita hinlo, kanunay nga kita balaan maigsuon. Mato pa ug himpiton ta ang pagkabalaan, mato pa diya maigsuon pinaagi sa atong paghinlo, sa atong kaugalingon, sa tanang kahugaw, sa atong hunahuna, diya sa atong espiritu o sa atong lawas maigsuon. Unsa ang atong makita, unsa ang atong madungog, hinluan nato maigsuon. Bisan pa ang atong mapaminaw, kinahanglan nga dili nato maigsuon dawaton nga unsa ang atong mapaminawan nga dili maayo, magpabilin maigsuon
sa atong mga hunahuna, no? Dili nato tugutan nga unsa ang atong makita, unsa ang atong madungog, o unsa ang atong mabati maigsoon, no? Unsa ang atong gibati, bisan pa maigsoon diya sa atong espiritu, no? Kung aduna kitay mga kasuko, no? Kayugot, kapungot, sana maigsoon sa atong hinluon maigsoon pinaagi sa pagsaluktoy na anang mga negatibo nga mga butang, no? Bisan diha sa atong mga hunahuna, diha sa atong espiritu maigsoon, sama sa kasuko, kapungot, pagdumot, mga kaibog, no? Kana maigsoon, tanan kahugaw maigsoon nga makaepekto maigsoon sa atong tibuok pagkatao, dili lamang sa atong lawas ug sa espiritu. Kauban diha maigsoon ang atong kalag, ug kana maigsoon mahinluan lamang nato pinaagi maigsoon matupahingpiton ta ang pagkabalaan diha maigsoon sa atong pagkinabuhi nga balaan, matupa diha sa atong pagkahadlok sa Dios. Ang pagkahadlok sa Dios mao ang pagkahibalo ug pagkaila kaniya maigsoon. Sa diha maigsoon nga adunay kitay pagkahadlok sa Dios, kauban diha maigsoon ang atong kahibalo kaniya. Ug ang atong kahibalo diha kaniya maigsoon, ato kanang makab-ot, ato kanang maangkon sa diha maigsoon nga mahibalo kita maigsoon sa iyang mga kasuguan o sa iyang mga pulong. Diha sa atong padayon nga pagtuon sa iyang mga pulong, sa pagbasa sa balaang kasulatan, diha kita maigsoon makabaton og kahibalo, kaalam gikan sa Dios, ug kanang mao nga kahibalo ug kaalam mahimo nato maigsoon nga pagkahadlok kaniya. Praise God. Kay kung wala kitay kahibalo maigsoon, wala kitay kaalam, wala kitay nahibaluan diha sa mga pulong sa atong Dios, wala kitay nahibaluan maigsoon sa iyang mga kasuguan, asa man kita mahadlok maigsoon kaniya? Nga wala man kita mahibalo kung unsa ang iyang mga balaod, unsa ang iyang mga sugo kanato, unsa ang mga buhat nga palikayan kanato maigsoon, sama sa atong gibasa karon, ginatun-an karon maigsoon nga kita gitudloan nga sa dili pagpahiangay, no? Sa atong kaugalingon kauban sa mga dili magtotoo. Praise God. Sa atong pagtuon karon, atong nahibaluan maigsoon nga kita dili makabantay usahay nga kita diay maigsoon wala na nakatuman sa pagbuot sa Dios, tungod kay kita maigsoon nagpahiangay man sa atong kaugalingon kauban sa mga dili magtotoo. Nga mao maigsoon karon ang atong makita maigsoon sa atong palibot. Daghan karon mga tawo nga mga nagpatawag nga mga Christian, apan ang ilang kinabuhi maigsoon nagpahiuyon sila maigsoon sa dili magtotoo, no? Daghan karon maigsoon, labi na sa mga kabatan-unan atong makita maigsoon nga kuno sila maigsoon mga born again Christian, apan ang ilang mga kauban maigsoon mga bayot, mga transgender, ang ilang mga kauban mga drug addict, mga kauban nila maigsoon mga dili matarong, no? Sa laktod maigsoon, mga dautan. So tungod maigsoon kay sila wala nakabantay maigsoon nga ang ilang kinabuhi maigsoon anaa pa sa pagkamahugaw maigsoon. Hallelujah usab, no? Sila wala makabantay nga sila di ay wala na makapanghinlo maigsoon diya sa espirituhanon nila nga kahimtang sa ilang pagkinabuhi ingon nga mga Kristohanon. Tungod sa ilang pagkulang maigsoon sa pagsunod sa mga pulong sa Dios, wala sila maigsoon nagkinabuhi diya sa pagkabalaan. Apan matod pa sa pulong sa Ginoo maigsoon, hallelujah, kinahanglan magbalaan kita, sanglit siya balaan man, no? Matod pa kina magpakabalaan kita sa tanan natong paggawi. Sa katapusan akong basahon maigsoon, sulat ni Apostol Pedro.
may tungod na igsoon sa nagtudlo kanato may igsoon sa pagkabalaan. Praise God. Akong basahon may igsoon 1 Pedro kapitulo 1 versikulo 15 paingon sa 16. Apan maingon nga balaan man siya nga nagtawag kaninyo, kinahanglan kamo usab magmabalaanon sa tanan ninyong paggawi. Sa mato pang igsoon, maingon nga balaan man siya, ang Dios may igsoon, siya ang balaan. Ug mato pa siya nagtawag kanato may igsoon, mato pa nga siya nga nagtawag kaninyo, kinahanglan kamo usab magmabalaanon sa tanan ninyong paggawi. So kinahanglan balaan kita may igsoon sa tanan natong paggawi, sa tanan natong pagabuhaton. Diya sa atong pagkinabuhi, sama sa atong pagpakabalaan may igsoon, diya sa atong pag-amping sa atong lawas, no? Kita nagbiste may igsoon katong dili masaway balaan. So kinahanglan may igsoon nga ang atong biste may igsoon dili sa lawayon, dili ang biste nato dili sama sa uban may igsoon nga wala mahibalos kamatuoran, dili magtutuo nga ang ilang mga biste may igsoon anaa diya nagpakita ang pagkasiksi, no? Kinahanglan nga mahibalo kita may igsoon ang pagsul-ob may igsoon kanang mato pa biste nga maugdang, no? Kana bang formal, dili masaway, dili laing nga tan-awon may igsoon. Versikulo 16, kay ingon sa nisulat, kinahanglan kamo magbabalaan, sanglit ako balaan man. Mao kini ang pulong sa Dios may igsoon. Kaya matubag kay ingon sa nisulat, kinahanglan kamo magbabalaan, pinisugo may igsoon, kinahanglan magbalaan gyud kita. Matubag sanglit ako balaan man. Mao kana ang pulong sa Dios. Praise God. Daligon na Dios may igsoon siyang mga pulong hinaot ang matag usa may igsoon, hallelujah, na panalanginan karon sa mga pulong sa Dios. Nga atong ginatun-an sulat ni Apostol Pablo sa mga Kristohanon sa mga taga Corinto sa 2 Corinto 6:14 paingon sa 18 ug sa kapitulo 7 bersikulo 1, naguluhan kini nga kita templo sa Dios nga buhi. Praise God, hallelujah. Hinaot ang matag usa na panalanginan sa mga pulong sa Ginoo ug dugang na usab ang kaalam kay balong espirituhanon ato usab na kabot nining adlaw sa atong pagtuon sa mga pulong sa Ginoo. Kay pinaagi siya mga pulong sa padayon nato nga pagtuon ini, ang Dios usab maghatag kanato dugang mga butang kamatuoran. Magpasabot kanato pinaagi sa giya sa diog siyang balang Espiritu Santo. Siya magatudlo kanato sa pipila ka mga butang nga atong gikinahanglan unsaon sa pagkinabuhi nga matarong balaan sa iyang atubangan samtang magapaabot kita sa iyang pagbalik. Pinaagi sa pagtuon nato sa mga pulong sa Dios, kini usab maghatag kanato dugang kadasig kalig-on sa atong pagtuo pagpangalagad kaniya samtang magapaabot kita sa iyang pagbalik. Dalagon ang Dios magapanayon kanatong tanan ug daghang salamat.